Parehong nagpatuman ug hugot nga checkpoint ang TF Davao ug kapulisan sa DCPO. Tinguha nila nga walay makalusot nga mga loose firearms sa syudad nga pwedeng magamit sa krimen. Subay sab kini sa pagpatuman sa Comelec gun ban. Ug sukad niadtong Enero 9, 2022, wala pay nadakpan ang DCPO ug TF Davao sa pagpatuman sa gun ban. Wala pa naman tayong na-apprehend na individual na nag-possess ng firearms. Of course, parati nating sinasabi sa mga tao na pumapasok dito sa Davao City, and yung mga gusto pang pumasok sa Davao City, meron tayong culture of security unang-una na ipinapatupad dito. We are strictly implementing security checks sa lahat ng border control points natin. Hangyo sa TF Davao ug DCPO sa mga motorista nga mosunod sa gipatumang balaod sa mga border control points o mga Comelec checkpoints aron dili malangay sa ilang pagbiyahe. Magboluntaryo na sila no nga kanang pagmakaaging checkpoint, pwede na nila abrihan dayon ng ilang mga bintana o unsa may mga pangutana nga sa inyong kapulisan, mamahimo lang po nga tubagon nato o kung naa may mga papilis na gina-required sa mga ORCR ba sa sakyanan o sa tuang mga motor, atoan na lang pong voluntaryo nga ihatag sa tuang kapulisan. Samtang sa Cotabato City, unang adlaw pa lang sa implementasyon sa Comelec gun ban, tuludayon ang nadakpan. Nasikop sa mga pulis sila Federico Bulonggaita ug Romy Salipada sa managlahing Comelec checkpoint sa Cotabato. Sakay sa iyang gimanihong truck si Bulonggaita, kinsa nakuhaan og .45 nga pistula, samtang .45 sab nga pistula ang na-recover sa posisyon ni Salipada, dihang naharang siya sa checkpoint sakay sa iyang SUV. Niadtong Lunes, Enero 10, nadakpan sab ang usa ka suweb sa Libo nga nagtipig og usa ka 45 nga pistula. Himas-rihas na ang mga dinakpan. Sa Hunyo 8, 2022, matapos ang Comelec gun ban. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.